Hello everyone, good morning, good morning. Yes, may buntag sa tanan, makagilaan diha sa kahanginan kaninyo, gikan kanako sa kong pamilya sa kasing-kasing, may buntag kaninyong tanan. Happy weekend everyone. So Yes. dugay mi naka-live tungod kay wala tay internet Bago lang connection. indalik. Yes, kagahapon pa sa hapon no na wala ang internet connection. But still thankful to our Almighty Father kay sayo-sayo nakapanglabam mi kay tungod kay naay ana pa po yung mga buluhaton karon no. Siya magpabukid Magpabuki sa Saturday, yes, sa Saturday, sagingan niya. Ako, dili sa kumakauban niya, tungod kay napog ko'y tiwasunon. Hangyo ni siya nga, na ako'y atuon sa eskwelahan. Ikaw, time without pay. Sige ra good kay nabito magtrabaho sa eskwelahan unya need po dito i-supervise pero nananghid jud ko sa iyaha kay Granted. di sa kumukuyog sa bukid. You know guys, among bukid nindot kaayo ang sapa. Labi na ron nga kanang medyo nindot na ang panahon no kanang taud-taud pug ko wala kaadto kay tungod sa sigig ulan. So nindot jud kaayo ang amo ang bukid makalaag mo didto. Naglabi na saging. Yes. Naisapa. Naisapa jud, the best jud ang sapa nga hinlo nga sapa. And so karon nga kabuntagon di nato lang ngayon kay nagpalikad na siya nga moadto siya sa sagingan. Oh, may andar na mo to. Taod-taod na wala nakaadto sa bukid. So, karon nga kabuntagon ang word of God nga atong i-share karon na diri sa Joshua chapter 1 verse 9 usa kini ka mando adunay mando kang Joshua no nga mag-lead sa mga katawhan o giingnan siya nga wala ko ba ikaw sugua? Balik ko na ko Joshua chapter 1 verse 9. Wala ko ba ikaw sugua? Magmakusganon ka og magmaisog. Ayaw pagkahadlok og dili ka magmaluya. Kay si Jehova nga imong Dios magauban ka nimo bisan asa ikaw paingon. Yes, amen. So usa ka maanindot nga pulong nini nga kabuntagon. Pasalig sa Dios kay Joshua. Kung naatay mga kahadlok, naatay mga kabalaka sa atong mga umabot. Mahinumdum ko every New Year magampo mi, magampo man gid mi no magka 12 before 12 midnight pasalamat sa Dios sa whole year nga iyang pag-uban sa mga and amo pong ginaampo kanunay nga Lord wala man jud mi nasayod kung unsay mahitabo for the coming year pero amo adjung nasayran nga nagib ka nga Dios nga mag-auban sa amo. So nindot kay siya nga pulong no. So si Joshua Maigsoon atong ilalaan sa kamay lang si Joshua matoy kauban ni Moises sa panahon si Moises ang iyang kauban ni Moises si Joshua. So magmakusganon ka og magmaisog dili magluya-luya especially kung dunay mga pagsulay sa atong kinabuhi hinamduman nato nga dili ang pagluya-luya dili na siya ato ang option tungod kay naman tay Ginoo nga gisaligan no. Ayaw wala ko ba ikaw sugua magmakusganon ka og magmaisog dili isog nga manulong ta sa atong isig ka tawo kay mga ta Isog bulaton sa Ginoo. yes isog sa mga pagsulay nga moabot nga mobarog gyud Kaya atong uban mga ang panahon grasya na sa Dios. atong mga panahon na daghan tong mga pagsuway sa katawan sa Dios nga human to gilid ni Moises katong nga panahon na din si Joshua na ito nga at that time din anatong katong panahon sa panggubatan gilid ni Moises ang iyang katawan sa Dios kauban ni Joshua. Then Joshua's time shine after Moises. So dugang pa ayaw pagkahadlok og dili ka magmaluya no. Usahay kung dunay mga pagsulay makain ka. Ay mga tawo nga kung dunay mga pagsulay maura po'y iampo. Napoy mga tawo nga kung dunay pagsulay di naganahan mo ampo, di na pud mo simba. So usay mo di gid malikayan mo bati ta ano pero hinumduman nato bisan unsa nga sitwasyon sa atong kinabuhi di ta magluya-luya no. Then matod pa diri kay si Jehova nga imong Dios magauban ka nimo bisan asa ikaw paingon. Dili lamang na gihatag sa Ginoo nga pulong o pasalig kay Joshua aton Dili kanatong sa tanan atong nga tanan. maanag sa Dios. Kanadto sa karon sa maabot kung kita na sa Dios ana mapagsalig sa Dios nga iyang gihatag na sa pulong niya sa Biblia.
dito kay Joshua na basahon. Alang ka na itong tanan, dili kita mahadlok, kung maisugon kita sa pulong sa Diyos, pagubatan man, especially sa malapit, nga diin, wala yung demokrasya ang kanang pagsimba. Yes, maayo din sa Pilipinas kaya adunay freedom to worship. But sa ibang mga nasod, sa ibang mga dapit, adunay mag-worship na tawon sa Diyos, apan magtago-tago, wala silang karayaan Di dito. nato na ulaton nga moabot sa atong panahon. Yes, freedom Karon pa pa lang, ta sa Biblia. karon pa lang basa og Bible, simba. Kay napatay freedom. Mabot ang panahon nga kanang dili na ta makasimba na Tago na lang kay tago na bawal sa na. mga langob. Karon nga pwede pa bato nato ni alang sa kalimayan. Sa kaya itong gihulat, Biblia gid ito sa liganan. Ang Diyos ang mapulong na sa Biblia. Sa una, ang Diyos nagamit ng mga propeta alang sa communication sa katawan. Apan ka wala lang tayo mga propeta sa itong panahon ay balang espiritu ano na Biblia nga ito pagkatultulan. Yes. So kana lang siguro, happy weekend sa tanan. Thank you Yes. so much sa inyong Kay pagtanaw. karong Sabado, tagsatay sa kanato adunay lakaw. Yes. So, walo kong nanatay mga trabaho, ang uban nagsugod na. Kami kay nagsugod na pud ko og labaw ang tao panahuman kay tungod sa kadaghan o gitawag ko magpamahaw niya. Mularga na pud siya kabuhi. Sige, kayo lang sa kabuntagon, ang Diyos maubal kanatong tanan, dalay ang Diyos at God bless everyone. This is Ray And Grace Antonio. Antonio. Thank you Thank so you much for for watching me. watching. God bless Bye-bye. everyone. Bye-bye.